Madayong nga adlaw sa tanang Dabawenyo. Ilabi na sa atong mahigala sa unang distrito. Aniya na pod ang inyong programa isip pagpadayon sa among kinasing-kasing nga panerbisyo publiko. Sulod sa usa ka oras among ihatod kaninyo ang mga butang nga angay ninyong masayran, mga impormasyon, maayong balita, drama ug makalingaw nga istorya sa tagsa-tag sa ninyong komunidad. Kini si Atty. Carlo Nograles, magkuyog-kuyog kita sa atong pagbisita sa inyong barangay aron atong masayran ang paglambo sa inyong kinabuhi. Ug kini si Ching Amor nagtuo nga walay pili ang programa nga progresibo tungod ug alang kaninyo. Busa tan-awa kung giunsa ni tandog kaninyo ang Kongreso sa Barangay. Ang barangay nga atong bisitahon karong adlaw gihulam ang ngalan sa usa ka klase nga bakawan. Unsa og asa kini? Tutok na, ila-ilahon ta ang Barangay of the Week. Adunahan kaniadto ang baybay sa dakbayan sa Davao ug mga lain-laing species sa mangroves o bakawan. Ug usa niini ang Avicennia marina o mas nailhan sa ngalan nga Quiapi. Sa pagkakaron, ang halapad nga bakawan nabayluhan na og mga kabalayan ug sa anam-anam nga pagdaghan sa mga taong mipili nga mopuyo daplin sa baybay, namugna ang Barangay 21C, Quiapi. Sa ulahing pag-ihap, may kapin 1,005 kagatos nga mga panimalay ang nagkatag dinhi sa Barangay 21 nga adunay land area nga 8 ka hektarya. Dinhi kanto sa Jacinto ug Quiapi Boulevard, magsugod ang utlanan sa barangay. Nahimutang ang Barangay 31D sa south, ang Barangay 22C sa north, Barangay 24C sa west, ug ang Davao Gulf sa east. Nagsagol nga residential ug commercial ang Barangay 21C Quiapi. Dinhi, nagpahiluna ang hapit sa 8,000 nga mga lumulupyong Kristiyano ug mga igsuon natong tausog ug Maguindanawon. Gipamunuan ang Barangay 21C ni Kapitan Carlito Ambray, uban ang iyang mga barangay kagawad. Ug aron masiguro ang kalinaw sa barangay, mitugyan og 15 ka barangay tanod. Aduna usab 11 ka barangay health workers sa nag-inusarang health center sa barangay. Wala may tulunghaan para sa elementarya ug high school nga nahimutang sulod sa barangay. Ang mga barangay officials naningkamot nga mapadayon ang operasyon sa ilang duha ka daycare centers. Makit-an sa barangay ang duha ka multi-purpose buildings nga diin sila nagapahigayon sa ilang mga panagtigong-tigong. Mapuslanon usab kini sa mga kabatan-unan nga hilig ang indoor sports sama sa basketball o volleyball. Buhi ang komersyo dinhi nga dapit sa dakbayan. Gawa sa makit-an sa barangay ang nagkalain-laing mga sikat nga tindahan, ilado usab ang Barangay 21C Quiapi sa naglaray nga mga furniture shops. Dili pod magpaulahi ang ginadumog nga palengke dinhi sa ilang tugkaran. Yano ra gayud ang 21C Quiapi kung itandi sa ubang mga barangay. Apan maski ang ilang barangay gamay, sila walay undang nga nagtinabangay paingon sa paglambo sa ilang komunidad. Padayon ang atong paglibot-libot dinhi sa Barangay 21C Quiapi. Ayaw pagbiya, mobalik ang Kongreso sa Barangay. Maayong adlaw, ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang training nato sa beauty care, manicure and pedicure na atong gisponsoran pinaagi sa TESDA ug sa botan ni Speaker Prospero Boy Nograles. Kining mao nga training under lang gihapon sa Oplan Kabuhayan Eye Care Program sa botan sa 1st Congressional District Office ni Nograles, diin nagahatag kita og skills training para sa atong makigsunan aron ilang magamit para sa ilang panginabuhian. Ug maghinaot mi na pinaagi sa atong proyekto makatabang kini og dako sa ila ug sa ilang pamilya. Dako kaya akong pagpasalamat na naaning oportunidad bitaw nga libre kay kun mag-eskwela gyud ka ani mahal gyud ni siya. Ano gyud na mag-grab siya ng opportunity para may na lang sa mga kung wala man may himuon tabangan jud mi. Salamat kay Mike Carlo Nograles. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa. Kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na pud ta sunod semana dinhi lang sa Tatak Kay. Daghan sa ato mga kapatanunan ang adunay hilig sa pagtugtog o gitara. Pero dili ba mas nindot kung sila tun-an muhimo sa ilang kaugalingong gitara? Hisgutan ta ang basic guitar making dinhi sa Okay Ka.
Biradali hajantungku sumahaya indunyaku bang indaka uyumanmu minsan ikaw hakalayuan urulun takaw pagtuyuan biradali ikaw dayang kalasahan. Ikaw biradali, usa sa mga sikat nga awit nga tausong. Ang pasabot, ikaw anghel sa yuta. Unsa ang nasa likod ani nga kanta. Sayron ta. Enero 15, mitatak sa mga kinabuhi sa 28 nga mga lumulupyo dinhi sa Barangay 21-C Piapi. Niadtong adlaw, sila formal nga mi-graduate sa mubo nga kurso nga Basic Guitar Making nga pinagsangga sa Technical Education and Skills Development Authority TESDA ug sa opisina ni Speaker Boy Nograles. Kini ang pinakaunang kurso sa pagbuhat og gitara sa tibuok rehiyon kung dili man sa tibuok Pilipinas. Kini ubos sa iCare program kun ang Invigorating Constituent Assistance in Reinforcing Employment nga dungan nga giambit sa scholarship program sa Technical and Vocational Courses ni Speaker Boy Nograles nga mas nailhan sa ngalan nga Oplan Kaalam. Ako gay nagpili ni mga bata tungod kay nakita na ko unsa kada kong potensyal ni mga bata na maghimo sa ilang training kining operation karon Oplan guitar making mao na siguro po ning panahon nato na katong mga graduates Muslim o Christians na kayo sa among barangay. Kadaghanan sa mga miapil sa basic guitar making dinhi sa Barangay 21-C Piapi, mga kalalakinan nga anaay pangidaron nga 15 pataas. Ang ilang mainitong nga pagdawat nagpamatuon lang nga wala makalimti ang mga proyektong pangkabatan-unan dinhi sa ilang barangay. Sa among pagbisita sa barangay, nahinabi namo ang pipila ka graduate sa programa. Ug sila mibahin sa mga butang nga nagpahalipay kanila tapos mag-enroll sa maong programa. Sumali ako dito kasi gusto ko rin makaalam na paano paggawa. Then kung makagawa man rin ako ng isang gitara, gusto ko rin makaalam ng kung ano mga chords. Dali lang man, mga isa kadlaw lamin nagipasabot pos pagkaugma, nagsugod dayon. Dali lang siya na uman, mga 1 week kay dili man kay isa lang ikaw lang mismo isa magtrabaho sa isa ka gitara. Bali group man mo. Sulod sa usa ka semana, gitun-an sa 28 nga mga estudyante ang mga nakilaing sistema sa paggama og gitara. Gihulma ang maong programa gikan sa United Nations module sa guitar making nga ginabansay didto pa sa Africa. Sila gipundok og tig-upat kada grupo. Aron magtinabangay mubuhat og gitara. Ang pagtipon nila sa ilang mga kaalam, dako ug nahatag nga tabang aron nila mahuman sa tukmang panahon ang nag-inusarang requirement sa ilang graduation, ang makagama ug usa ka acoustic guitar. Lisod pero kung mo practice ka maayo, dili man lisod. Sa primero lisod pero kung dagan mangod kayo tanan magud ta sa tao kung di pa kabalo dapat mangutana man ka. Mangutana ka sa mga basic niya atud makabalo ka. Pinaagi usab sa programa, sila nakadawat og sertipikasyon nga nagapamatuod nga sila adunay kaalam sa basic carpentry. Kini gikan usab sa TESDA. Ganado ang mga mi-enroll sa programa kay tungod dili lang sila makatuon og buhat og kaugalingong gitara. Mamahimo pa nilang magamit ang ilang kaalam bahin sa guitar making ug basic carpentry sa negosyo o kundili sa pagpangita ug trabaho. Maraming competency na pwede dito. Una na nga yung woodwork at saka yung guitar making and other things na pwede pa nilang maging employment opportunity. No? Isang pagkakataon nito sa mga kabataan na magkaroon ng ganitong bagong training.